Wala na irma kasi. Asa bayaran manis ah. Mother's Day na ata nung pan unhiri irad siya kaya blowout. Gapi kortak pa ni mo. Minta na. Minta nga na. Bisa on. Bisa on. Okay. Ang ganatan, atadukol ka ni. Jason. Wala nalilit dam. Ang sakit sugas ko mi. Ay, ditang ka magano sirin ta. Isaliwan ta kay tambal. Sayang. Ang sakit sugas ng Jason. Itagar ko kumunod restaurant. Ta boring mo no bubugor ko yung mangan. Much later. Akin mabay kasi si Irma yung sumpo. Naniman nira yung malis. Mga punira. Kini. Ita Lara. Ya, may tambal mo, Jason. Ay. Salamat, Mi. Ito natin sinalivyo. Kawis tan sandal. Ino na initon. Ang alam nyo sa livyo Important to ng asim tan si Kuyam. Ay. Pasensya kayo lang siya, Mi, ata. Hanggang po na itarkod si kayo, ha? Hanggang po ni kasi trabaho. Ayos labat anak ko. Natatawasan ko. Itagarta ka ingon lawari ang restaurant. Tapi ano, natawi ang may pawik ng asim tan si Kuyam. Hinggalaw tubot tegas mo ay. Di, hanggang pulalay nun. Ah, sa ito, Mi? On, lante. Hindi lang. Di ba? Masakit sugas mo. Kalanti. Pero, wala niya karad sa amin pa, we. Wala mo ne. Kina. Ibaga alay to, ami. Agan talaga ang sakit. So, bagas ko. Nababay nga na laba yung hanggang pinaiduro ko si kayo. Sorry, mi. Ay, man. On. Gilala si Ren. Ilibre ala restaurant. Restaurant tay lupam. Yearly la. Yan sakit sugas mo. Gas-gas latan niya rason. Ulit si Ren. Agay, sakit tumbong ko. Tumbong mo na ako manat. Ayaw, di ma.